Hello! Kadiba-diba si Moni ang ilaang humayan. Getting ready na para magtanom. Ang uban, gilimpyuhan pa. Tractor. Tapos mga birds. Flying. Chill lang. Samtang ga video sa ilahang humayan. Basakan. So, nalingaw lang, tanaw sa mga langgam, ang lupad-lupad everywhere. Nagpakita silang skills, dive. So, bakante pa ang ubang mga kahon. Kaya ready pa sila para magtanong pohon. Ang uban, kana siya. Manay similya, kaniwa pa nalimpyuhan rin sa duol na ko. Sa sunod, limpyo na. Tapos na tractor sa unahan. Tapos na ay mga similyang ginagmay na ilang ginaabunuhan para i-ready na itanong. Munidirigi ka na itong mga rice sa mga humay para mapunta sa atong mga balay para makaon, para tayo i-serve sa atong table. Tapos kaya process para mahimong bugas humay. Kanimoy pinaka-start ang beginning sa journey sa rice planting sa ilang rice field. Napay mga tawag tagsa-tagsang busy, ginaduaw ilang mga plat, ilang bahin, ilang side ba, ilang trabahoon tamnan og humay para puhon na ay maani, na ay mabugas, kamakaon o mamaligya para makakwarta ang mga tag-iya sa tagsa-tagsa nga basakan o humayan. Okay, marato, diba? See the view diresto nga sa basakan. Chill lang. Pero gilamigas kwan, sakit kay mama kang lamigas.